Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nia ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Encuentro di amor. Akong giingnan nga, huwat na lang sila sa atong kasal. Maog yun. Mao nga magpakaayo gyud kag dali day Sandra ha. Aron may na yun na gyud ang inyong kasyal. Kung madayon. Oh, Sandra, unsa ko na pagkasulti ha? Sand, huwat na magkapugong sa atong kasal. Kini di ay. Di ni makapugong. Kini akong kahimtang. Sandra, mao gani nga magtinabangay ta aron mahawas ka pagdali ining kahimtanga. Ayaw pagpakawa sa paglaom day. Ug sa ako nag-ingon nimo, bisan unsay mahitabo, pakaslan ta jud ka. Sige na. Dili lang una ta maghisgot anang kasal aron dili ma-pressure si Sandra. Ang maayo ini, mo-focus ta sa laing butang. Sama sa atong tiyan, nga labing siguro gipanggutom na gyud. Mao nga ako lang unang andamon ng lamisa ha, kay nakaluto naman ko sa wa pa mo moabot. Ay tabangan ti Kalina. Dali. Oh, ayaw na pagmugtok. Kuan, unsa may gusto mong kaunon? Kinilang grapes? Wa ko igana. Sige. Unsa may imong gusto? Maga-music ko? O basing ganahan ka mutawag sa lida? Or unsa may imong gusto? Gusto ko mag-inusara. Oh, Mao nga palihog lang. Biyaion ako, palihog lang. Di ara ang para ni Sandra nang. Unsa man, ako ang muhatod o ikaw lang? Ay, ako lang. Ako lang hatod. para kang Sandra na? Ay, ikaw na lang di ay ni ko ka. Unya na lang yung ka humanatog pangaon nila. Uy, unsa goy unya? Dili pa siya ganamo kaon ma. Oy, di na mahimo. Iya kong gipapahawat lula. Gusto pa niyang maginusara. Dili pa siya mukaon. Ato lang una siyang masagdan lula. Ato na siyang sabton. Giaway ka? Wa lang siya sa mood. Biga na. Nang, ayaw lang nang. Pero, Ingon anak gyud ang may gipamati sa lawas. Irritable. Ordinaryo lang ganing labad sa wa man ganitas kondisyon. Unsa pa ka ng iyang kahimtang karon? Mao nga musabot lang gyud tanang. Mas maayo tuod nga mangaon lang una ta. Og inikahuman, una pa siya adtuon para pakanon. At least nakalabay na ang pila ka minutos. Naibaw ko. Kinasing-kasing ang ilang pag-atiman ako. Labi na si Cookie. Pero hangtod ka sa silang ingon ini. Hangtod ka sa ang iyang pag-atiman na ako. Hangtod ka sa ang iyang pag-antos. Akong ipasalig nimo. Bisan unsay mahitabo. Pakaslan ti ka. Nindot pa minaon. Pero iyak kang mabarugan. Lord, sorry. Pero kasabot sa tingali ka na ako karon. Ibo kong kibuhi. Ibo kong gitagaag laing chance. Ano ibo sa kong kaingon ini? Hay. Ikaw si kaon ha. Manami. Lami kayong giluto ni mama Kadiyot ha. Asa tong toilet?
Himuan di kag bib. Oh. Diara. Pwede ka na adlaw ang therapy. Oh. Makaayo magikanan na ako. Ano dili na mo mapirwisyo pagdugay. Pasensya ha. Grabe kayong pagkaangin yun eh. Di tala na sa akong kabuang. Ug unsa man imong gipanulti? Ug unsay kabuang? Kabuang bitaw. Kay kung wa pa ko mo biyahe-biyahe paingon sa probinsya para muli kay nimo. Dili to mahitabo. Di ko mainutil. Di mo mapirwisyo. Sandra. Aksidente to. Dili ti mo triyuan. Wa may gusto nga mahitabo tugod. Ug ayaw na nga perwisyo mi. Sandra, wa mi mapirwisyo. Amo ning gibuhat. Tungod kay importante ka para namo. Tungod kay mahal ka namo. Mahal ka ni mama. Mahal ta ka. Sand, mahal. Nakasabot ko sa imong gibati karon. Wa ka makasabot ko, okay? Wa ka makasabot. Nakasabot lagi ko. Nalo, nakasuhay na ka nga ningon ini ka? Nakasuhay ka na nga may nutil? Wa. Pero nahibaw kong naduda ka. Nahibaw kong nabalaka ka. Nagduduha ka hangtod ka sa ako ingon ini. Nadlo ka mapulan ko. Ug nakasabot ko nimo anang bahina, Sand. Nakasabot ko nga di feel kag ingon anak karon. Ug akong usbon, Sandra. Bisan unsa pay mahitabo. Pakaslan tayo ka. Dili na ko musugot nga dili na sa matayo ng atong kasal. Balag di ka mo tuo. Basta kay maunay tinuod. Nakasulti ka lang anak karon. Kay bago pa man ko ki. Pero tanawa niya. Human sa pila ka buwan. O diba, human sa pila ka tuig ingon ini ko mo surrender ka. Kapuyon ra gihapon ka. Mo surrender ra gihapon ka ug bibiya ra gihapon ka. Oh. Masakitan ra gihapon ko nimo Cookie. Kaugas samtang dili pa na mahitabo. Dili na lang ta magpahidayak. Dili na lang. Sandra. Wa pa man sa ta magkabalik, diba? Wa pa man ko moingon nimo nga nakigbalik na ko. Mao nga ayaw una pag ilusyon og kasal. Kay wa pa ko makigbalik nimo. Imo magikontra imong kaugalingon. Kung wa ka mahinumdum, pahinumduman ti ka. Kadtong time nga, may straight line ka na, nga nagtuon akong uwa ka na gyud sa hingpit. Unya, pila lang ka segundo, may kalit kag singgit. Nga mahinungdan nga, may kalit pagsaka imong BP ug heartbeat. Unaware lang tingali ka, pero akong pangan ang imong gisinggit. Bisa mangutana pa ka sa mga nurses or sa mga doktor nga, naaadong higayon na, makatestify sila. Mao nga, Sand, please lang, ayaw na kontraha imong kaugalingon. Huwag tangan ang mga negative thoughts nga, nasa imong utok karon. Dili na makatabang nimo. Una na nga, maong nakabalik ka, tungod kay dili ka makahimo pagbiya nako. Tungod kay mahal kayo ko nimo. Ug mahal ta sab kayo ka, Sand. Adtong time nga, may straight line ka, mura ko mabuang. Dito na ko na-realize kung saan di ka kaimportante na ako. Mihunong sa kaniyot akong pagginawa. Ug nakigdil ko sa Ginoo. Nga kung iya ka lang ibalik, dili na yung tigabuyan pa. Oo nga, bisan unsa pa isulti ni mo karon ako. Bisan unsa pa kasakit. Baliwara na nako. Di ko magpadaana. Tungod kay nituo ko, nga gidungog ni Lord ang akong pag-ampo. Sandra, iya kang ibalik nako. Ug ako sang tumanon ang akong gisaan niya, nga dili na ti kabuhian pa. Mahal na kayo ka, Sandra. I love you so much. Di lang unta mo uwan. Aron, maugada yun ang akong mga nilabhan. Human ana, ulakaw ka na sab. Wato ka na sab, Sandra. O niya panghapon, tay.
Mga alas 3 tingali o alas 12:30 ba? Wa ka na may pahuway, oy, Lina. Nganong wa man? Human ako panghayhay unya, makapahuway naman ko. Unya sab, human atog paniud to, makapahuway pa ko una mulakaw. Unsar man tao ng pahuway, oy. Wa na ba ka nagkabata, ha, Lina? Ay palabi, oy. Inanas ko nga magkuha og katabang para maoy mo abang ni Kuring pagatiman ka, Sandra. Lupig pa may noon ni mo'y maid. May pang-maid kay may sweldo pa. Oh, tay, unsa ko nang imong sinultihan? Nabala ka lang ko ni mo isip imong amahan. Dautan bago na. Tay, anak na ang akong pagtanaw kang Sandra. Og kay anak, dili ko gusto nga laing tao ang muatiman niya. Abi ba nakog apo na sab ang imong pagtanaw niya? Aw, apo naman god. Pero nabala ka lang lagi ko ni mo. Kay halos wa ka na may pahuway. Usaon lang kung simba ko. Ikaw na saan ang masakit. Ay, wa man sa din taon ko dakdaki sa trabaho tay, uy. Naamang gud sinang kuring. Bisan og tiguwang na siya, abtik pa baya gihapon sa mga likonons bay. Og bahin sa akong panglawas tay, nagamping man sab ko ba? Bahala ka, oy. Basta kayo nagpahimangno lang ko ni mo. O kung mahibaw sinang kuring anang imong gipanulti karon, mahiubos gyud to tay. Aw, sao ba niya pagkahibaw kung wala'y masulti? O akong sultihan. Usa! Na, nangutana na bayatos ng kuring kanus ako no kamuduaw dito. Oy, wow, kasaba kek. Kalami inilin na. Nihapit ko kog palit ini nang kay nahibaw man kog lamian ka gyud ini. Og nag-grave man sad ko. Mga unta ini nang. Kinig yung large ang akong gipalit. Ganin na ra na natog si Sandra? Oh, pwede rin na pukaon. Nagmata na ko, Lola. Tita. Oy, Uy, maayo kay nagmata ka na di ay. Nagdako og cassava cake. Kaon ini, ha? kumusta naman si Nanding Lina? Wala gi siya anyan eh. Bitaw, tita. Namiss na nako si Lola Nanding. Yapag man to si Lina. Wano ang kumahimutan na. Has kag iya yung sultihan si Kuresa. Di sa tingali, oy. Kabuangan ako at babayana. Oh, uy! Hala! Si Kuring! Patay! Mangaway na yun ako ron. Kuanggon ba to si Lina? Gilaglag ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!